and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kahinumduman nga nakuha gayod ni Sandro ang mga bato sa kinabuhi nga naa ni Minard ug gihimo niyang tabing si Iluna aron makuha kini. Og matag bato nga makuha niya, malusno si Minard ug makuhaan og kusog. Ug ang kalibutan mapiktuhan tungod kay dili naman kini balanse. Sa pagkuha sa mga bato mimugna kini og tsunami, linog ug pagpangliki sa mga yuta, pagkusog sa hangin, dagkong sunog ug human makuha ni Sandro ang upat ka bato sa kinabuhi, naluya si Minard ug gidunggab niini si Iluna. Migawas si Sandro sa langob, kay galaan niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon Olympia. Pagkanindo tanawon sopat ka batos kinabuhi nga naglutaw-lutaw ibabaw sa akong pad. Pagkanindot sa akong gibati. O garon mahingpit ng akong kadaugan. Kamahalan! Akong ihad kanimo kining upat ka bato sa kinabuhi. Aniya! Og bendisyon niya ako aron mahingpit na ang akong kadaugan. Sugo Omninum Zactrum Malida Tido Musto. Nganong way timailan? Nganong way timailan? Nganong wa muhayag ug maayo ang upat ka mga bato sa kinabuhi? Muhayag ug takini ug maayo ug mapunting ang iyang kahayag sa buwan. Apan wa muhayag ug maayo ang upat ka bato sa kinabuhi. Ang umna Minard! Minard! Bangon diha, Minard! Nganong wa muhayag ug maayo ang upat ka batos kinabuhi? Bisag ako na kiningihad sa akong kamahalan. Ngano? Bangon diha, Minard! Magkaya dili pagkumpleto ang mga bato sa kinabuhi. Amo Mateo! Unsay buot mong ipasabot, Amo Mateo? Unsa? Ani ko. Masura pa'y nakakuwang. Unsa man ang nakakuwang. Tugani ko. Tugani ko. Lora pa'y ikalima nga bato sa kinabuhi. Unsa? Huwag mo lang kining bato sa kinabuhi. Nga kilini mo may mo masayon-sayon sa pagkuha sa sugo. Ginuang. Upat lang ka bato sa kinabuhi. Ang bato nga nagrepresentar sa tubig, kayo, hangin ug yuta. Dugay ng panahon nga upat ra ka bato ang diha maglutaw-lutaw sa umna. Apan nga nung dunay ikalima, ha? Amo Mateo? Oh, Sandro. At tunay ikalima nga bato. Unsa lagi ang ikalima? Unsa? Ha? Oh, ka ba may bong? Nga nagsika-siga og lain-laing kolor ang duha ka lawas ni Minard ug Iluna. Nga naghigda sa sawg. Ha? Unsay? Uy. Uy. Ngano ka na? Ngano ka na, Amo Mateo? Tungod sa ikalimang bato sa kinabuhi. O ila kining napagawas. Unsa lagi ka na? Sulti ko! Ang ikalimang bato sa kinabuhi
Ang pinakakusog sa tanang gahom. Mao ang ikalimang bato sa kinabuhi, Sandro. Tugan nila ko! Tugan ko! Unsang ikalimang batos kinabuhi? Unsa? Ang gugma! Unsa? Ang dili ko kini makuha ni mo. Bisag unsa imo pagkahimo. Dili! Telma, Bisag unsay mahitabo, mag-inunungay kita, Samuel. Telma. Mahal ko ikaw. Mahal ko usab ikaw, Samuel. Telma. Samuel. Ni ara di ay mo din he? Oh, Og tayo kaayo ang akong pag-ako. Kamong duha ang akong nakita. Oh, ni ana di ay ka dinhi, Telma. Giluwas ko sa akong anak. Og napagawas niya ang gahom ni Sandro dinhi sa akong lawas. Ah! Ako napagawas? Sudla na to og balik. Og ninghi kayo na. Kamo nang duha ang mahimo na mong kauban. oh, Ani hayo. Paggawas kong akong gahom sa upat na bato. Mamatay ka! salamat kaayo, Butchok. May samad ka, Butyok. Oh, tungod ni sa gitira ni Sando nako. Abi ganin ako, mamatay nako. Butchok, ang imong samad. Kaya ra ni. Tungod og alang sa pagkapukan sa dautan. Mutabang ko sa uban atong kauban. Kinahanglan nga mahurot ang sakop sa dautan. Butyok, pagamping ha, Butyok. Unoy. Diha na mo. Kapusgan sa imong gahom. Ang na matapos yung pusunan, Sandro! Ikaw ang matapos, Minard! Ikaw matapos! Kapag-asaso, tinisang susaw na. Muna! Ni anak ko. Mateo. Muna! Napagawas ang bagang kasod ni Sonson na. Mi buto ang mudo kagawin ni Sandro. Sinang nag-abot kini. Hain ang lawas si Sandro. Amo Mateo! Si Iluna! Hain si Iluna! Oh, Iluna! Iluna! Meta. Iluna! Iluna! Oh, Iluna! Ay, Iluna, mahal ko! Minard! Ano sa unahan? Nailaing Ilona! Tod! Nagigla sa yuta! Nagpiyong ang mga mata! Minard! Magbantay sa lingla! O sa kanila ang nagtatuman, Minard! dili na ako makaya. Iluna! Ako gibog mahal. Mahal na to ang usap-usap. Iluna! Iluna! Ayaw ka mayain! Iluna! Tabangi ko. Mahal ko. Iluna! Iluna!
Hagi ko. Iluna! Iluna! Sige na, Menard. Sabihin. Diyan pa ko! Dili ikaw ang tinuod kay Iluna! Dili ikaw ang kumahal ka si Iluna! Oh, ang mga bato sa kinabuhi! Bigawas! Ambi ka na! Diyan na ako! Upat ka bato sa kinabuhi! Diyan na ako! Ay, wa yung kamada sa akong lapis. Tungkol ka na hang gibati ko! Sila na dapat ang mga bil sa impostong kay Iluna! Gamo ikaw! Lahi si Iluna na kong gibahan! Lahi siya! Karon! Kinala matapos imong kanautan, Sandro! Ayaw, Minay. Ayaw, Mapapas ka na sa hingpit ng kalibutan! ayaw, maluig ka. Kinip! Hala, tanawa ang mga sakop ni Sandro sa unahan. Kalit nga nangahilis, o nangahimong abo. Tuod. O sa may buti pa sa buti ni. Ngano kini? Ingat. Nahimo ng abo si Sandro. Mao kini angin niya. Wa na si Sandro. O garon din naging siya mabalik pa. Ilubong kaya ang abo din sa langob sa umna. Sa kainilanman nga bahin din sa umna. Kini! Oh, nangawa ng ang mga sakop ni Sandro. Pero, Tilma, ngano ka kini? Ngano Hala. kini? Samuel. Nga nung mililog man eh. Hala, Samuel, Samuel. pusong sa linog. Magpusong sa linog ka. Eh, patang nalubong si Sandro. Ilaw sa yuta din sa una. Minay! Minay si Iluna! Si Iluna! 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 Oh! Ginawa ko! Wala naman ginawa si Iluna! Iluna! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!